Okay, may buntag sa tanan, welcome gihapon sa atong daily devotional. Ako gihapon ni si Pastor John in Carges. Karon pud atong tun-an kining Proverbs 11:14. Where no counsel is, the people fall, but in the multitude of counselors there is safety. Now, isa sa pinaka-wise nimo nga buhaton sa imong kinabuhi, kung sigurista ka o di ka gusto ma-fail o nahadlok bitaw ka masakitan basing mapakyas ka, basin mali ka og pili, isa sa pinaka-wise nimong buhaton is ang pagpangayo og advice. Dapat na kay mga advisors. Now, si King Solomon, the wisest king sa Bible, gani siyang pagka-wise gyud. Napaman gani siya mga advisors, napa siya mga counselors, no? Pero isa sa mga gigamit sa Ginoo is ang mga counselors ni King Solomon. Ingon pagidre siya din, no? Where no counsel is, the people fall. Ang isa sa reason nga nung masipya taghimog desisyon tungod kay ditso maguta mo decide. Dili ta mangutana advice, dili ta mangutana sa mga tao nga nag-una diha, naka-experience din na. Feeling nato ba murag maon na gyud ni siya, kamaon na gyud ta. Usahay man gud na tay feeling usahay nga kanabang sure na bitaw kay tas tanan. Ay gyud pag-realize sa feeling. Kadungog og news nga giplano na ang wedding, no? During na gyud sa wedding, no, dako kay millions ang gasto sa wedding. On that day gyud sa wedding, wala na dayon ang kasal. Liman ka na ha, na expected na kayo na may mga bisita, na may budget, na nasa simbahan, nakagaon na ang bride, nakasinina na ang groom, pero wa gyapon na dayon. Nay mabutang nga murag tuo na to sure na kay tanan, pero dili gihapon kasaligan. Isa sa pinaka-wise nimong buhaton is pangayog advice. Ang Ginoo mohatag nimo wisdom man gud, usahay pinaagi sa mga laing tao, usahay sa imong mama o sa imong papa o sa imong bakang kaila o higala nga nakaunaan na nga situation. Mo bitaw nang naatay mga advisor sa health, mo adto tag doktor, sa mga legal counsel, mo adto tag mga attorney, and sa mga uban pa nga mga concerns na gitay mga advisors. Biblical gina siya. Dili gud ka ka-survive nini nga kalibutan kung maningkamot ka sa imuhang kaugalingon lamang. Ug delikado na siya kung ikaw lang maningkamot sa imong kaugalingon, kay makapaboost na sa imong pride. Ug once taas kay kagarbo nga tao, taas po kag katagakan. Ingon pa gid si King Solomon din but in the multitude of counselors. Now, multitude na dili lang isa, daghan gyud kayo, multitude gyud. So importante di ay nga nagyud kay mga counselors, no. Bisan pagtaas na kang naabot, bisan pag siguro professor ka sa isa ka university or na kay taas nga posisyon sa gobyerno, i-consider gyud gihapon nimo naa gyud gihapon kay advisor. I-consider sa gid imong mga friends, imong relatives, duula sa sila pangayo sa second opinion or before ka mohimo sa imong desisyon. Labi nagka ng mga dinagko bitaw nga desisyon. Ingon si King Solomon, but in the multitude of counselors, there is safety. Kung gusto kag safe nga result, safe nga outcome, pangita yung mga counselors. Pili pod ang advisor. Ayaw tong advisor, mga ikag-advise o sa ka-amigo or amiga nga, kabalo ka nga guba po diyahang kinabuhi. Unsan po makatunan nimo sa iya, no? Kung gusto ka manindot imong pamilya, pangitag tao nga nindot ang dagan sa iyang pamilya, na sunduga iyahang life and then mangutana ka sa iyang sistema sa pagpuyo. Kung gusto ka dunay klarong direksyon nimong kinabuhi na kay maabot sa unahan, pangitag tao nga naa ginaabot sa unahan, di kay kanang barog lay maayo, porma lay maayo, hinapay lay maayo, storya ray nag-ayo, no, pero walay naabot, walay na pamatud-an, and dili na siya good nga advisor, no. Kana no nang nagkinahanglan og advice. Ang point nako ba, yes, wa man ta nag-judge, no, pero maging practical ta. Kana kay ingon ana ang naabot silang kinabuhi, naa na sila na nga klase nga principle mo na nga naabot nila na o gihatag na sa Ginoo ngadto nila. Now gihatag po na sa Ginoo ngadto nila para ma-share po na nga nimo kung muduol ka sa ilaha og mga ikag advice. Importante gyud nga naa kay mga Kristohanon nga advisors nga before ka mohimog desisyon, nasa mo pray over nimo, nasa mo ampo para nimo, nasa mo ingon nga Brad, sis, mag-ampo sa ta before ka mohimog desisyon.
hinaut na kay nakatunan sa tong devotional karon no na kay mga questions ipangutana lang sa atong page na kay pre-request i-message lang sa ato ang page. Ang asa man kadapit sa Pilipinas nangita ba kag church kasimbahan i-message lang ta and then tagaan ti kag referral asa man kadapit sa Pilipinas. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder. Thank you Lord sa message nga imong gihatag namo Ginoo karong adlaw nga Lord importante kayo Ginoo nga naami mga advisors and counselors sa among life knowing Ginoo nga sa kadaghang principle Lord og teaching sa kalibutan Ginoo lisod kayo i-distinguish Lord unsay tinuod pero Ginoo sa imong truth sa imong wisdom Lord among gi-claim nga dili gid mi masaag so Lord tagay mig right person right people Ginoo right advisors Lord nga kaduulan na mo Lord sa panahon nga maluyam mi o Ginoo tagay mig mga Kristohanon nga mga higala aron Lord makaampo pud sila para namo. Pasayloa mi Lord sa mga sala nga nabuhat amahan o i-bless ang tanang naghimo karon sa pag-ampo in Jesus name. Amen ug amen.